Matay ni kuta. Kukuha pa ka ni isdang tantat. Alimango kagang. Siguro, bulasot ang nukos ani ba? No? Uy, nak! Oh, Ba, ba, magikan. Oh, dito ko nagdodo ako silingan. nya. Agkanding pa, na lugoy na to dito. Unsa di buto? Agkanding ba, na lugoy na ba to dito? Wa may pabuto na. Noon. Agkanding ba? Ah, magbanding mo. What? Papa, oy, di man kadungog. Ako na lang mo adto, oy. Agkanding ba? Ah, kanding. Saan ni Oh. ba? Abi ko banding. Unsa man na siya na, di man na siya kadungog. Bisa may gibungog. Di ta kadungog. Ah, matug langok. Unsa man pa? Na, pangulitog na ko luwag dito pa. Wa may tinapa na. Saan ni wala siya? Oy, mo adto na lang, oy. Ala ko. Tambol do dapit ni lugoy papa. Oh, kanding. Nabuhat na nas init. Si papa pun maglugway, oy. Bungol pa jud. Lambod-lambod na tutug kanding na. Siya bukang kanding nga. Dito rak ka. Lambod-lambod na lang dito kanding na. Siya papa gahijug o. Nak. Bangon na nak. Baboy ka sa ito na. Masing maniwang yato. Saan ni ba na siya naghagok man? Di siya baka nangungog gabi eh. Di ulo na puntaan. Uy! Oy! Kung sa mga kadanatur nga man ka. Ang baboy ba pasayo ka ito na? Oh, abi na ko kadlawon pa. Oo. Asa magtinapa nga. Kita ka natulog ka. Na tinapa. Yan na. Pasayo baboy. Tisa, may muta sa ko. Hamay sako. Puraduha puning. Asang pasawan? Sa hunawan. Pasawan! Sa may hawan. Ako kakaon. May pagbaboy na kaon na. Alauna nga. Lasiti pa ngayon no? Hawa sa dina. Hamay baha. San tao. Ay, Ka, pasayo baboy. Kaya maniwang yan na. sige. At na operasyon. Buyak pasaway o patay. Panimahaw. Nakakaon na baboy. Sa ni Huboy. Dapat sa din ha. Mana? Oh, na. Ala. Naplato hugasin na. Kay. Ah, gilangaw na oh. Kandi may akong ampay. Kasi may sampay ni mo. Ano? Oh, ay si muka kay humo. Mangi. Kasi tangi. Isang sabunan kay. Dugo na sabunda. Hindi mo tabunan. Nga unay sukan. Bunan. Kalabungan. Ano? Di po. Kumana pa. Unsay tinapa. Humana ba? Humana. Ah, umana. O, asa na ka pa? Ada, mamukot ko anak kay malanate sa produkto. Balag pantat og tilapia. Lakaw ka para makakaon ako. Kung sa may biko. Makakaon ako. Kay Biko? gutom. Lago mo ka. Buyagan ka. Lakaw na oy. Ah, bulanghoy. Sige, aral ko eh. Kadumlog. Pandol. Asa tuod na. Magtaya na itong bugas na. Basi mo kamang na. Oh, Bawa niya na ha. Lista ka. ako ni hiktan. Kung sa ibtan. Hiktan. Ibtan bumipon. Pa, daghana ha. Huwag ka na ni mo anak. Niabot ang kapagpagana. Kung sa ito no, nagkabayagra. Ato na ko eh. Daghana ba? Daghana. Ah, planggana. Daghana ba? Daghana. Oo. Adto na ka. Okay, bye-bye. Ba, at lumit na ko dyan. Adto ta manginhas. Ay, manginas tanyulo. Oo. Jadi ka. Oo. Kana ato panginhapson, bungkawil. Unsa pa ano? Lugbi. Lubi. Og
Nangka. Nangka, kanta din kinasong nangka. Naa. Yan, ay. Bisig na po gore biyabas no, kinaso no. Oo. Ay, so, eh. Iwakit na tayo itong biyabas ng kinason ba, murag lamin na sa adobohon. Mao dyan. Hinay-hinay ra kay hoy kay akong tuhod. Ay, nga ano naging patiguang-tiguang ka. Oo naman ay gihatag Ginoo. Maupo, di po ta kabuot. Ay hinay-hinay ra apo kay sakit ay akong tuhod. Huwag po na naayo ng arthritis salo. Wa Ba, palagi. unya ka. Unsa man di ay? Si Kuana, si Mr. Mans. Ay baron. Tak, kita deh ka. Ay bagani. Tara. Ha? Mayong buntag noy. Unsay buntag na gabi maron? Kasi bukaron. Ay bukaron. Naabot naman kay bukaron. Ah, siyaron. Ah, saron na pod. Sa naapod. Na, bungol man ang tawhana. Mura jud lo, murag bungol-bungol yun si Mr. Man. Ay ba? Bunol? Asa man siya dapet? Ay, lupit. Ay ba? Sinog ba? Ama one? Mani. Bungol na siya. Na naabot na pug man eh. Dini. Bungol-bungol yun. Butam yun yung tuhana. Huwag magay mata. Ay nabuta. Buta mo ko ni siya Mr. Man. Na, maging may mata. Lata? Dan may lata. Hay lata. Abot na mo kag lata. Hoy na kayo kung tuhod na po. Kaya po. Kasama din ka Mr. Man. Nagdamag ang pukot. Huwag may nalukot. Abot na mo kag lokot ingko pukot. Binukot. Bukot bang daw. Di mo binukot. Bungol guro na apo. Apo. Bungol jud ni siya. Bungol na? Mura goro. Di mo kubunol. Abot na mo kag Apo, mato na tayo kay hoy kayo kung tuhod. ay adto na mi Mr. Ito na Man. milhod. Kay manginhas mi. Banami. Ha? Ay banami, manginhas mi. Hinay-hinay ra. Asa mo sakit bunami? kayo ko arthritis. Wa may pispandil Ay, dagat kwitis. naman eh. Abot na po kag kwitis. Nga ay baligyan ang kwitis wa pay pasko. Pasmo. Kasi na pasmo. Ay, ambot ang nimo. Hapit na ta. Pambot imudihin mo. Na pambot ay. Ah, may kandihay. Abot na po kag Hinay-hinay ra lagi. Andihay. Ah. Pambot. Pambot. Oh, Hapit na ta maabot. Asa may ibot. Alinhan. ay lunhan. Abot na po kag lunhan. Hinay ra po. Sakit kayo ko arthritis. Nanginay na lagi milo. Sa bitis. Agay. Nabantang ko. Agay sakit ako arthritis. Ay, agay. Hinay-hinay na mi, Kamatis? hinay. Asa Ay, naman kamatis. to, Mr. Mans? Tara, ay naskilit na ako. Ano ba ho? Asa ra ba lagi ron? Nalagi skilit na ako. Kung sa mga chicharon. Ngita mo chicharon nga. Dagat mo na eh. Charon. Ingo madami si Charon nga wa man. Haway waman. Lusay mo na. May wamay nga. Naman to kuan sa Pacific Ocean tong waman. Gulaman. Wala naman gulaman. Ay, abot ako kag gulaman. Oh, may palaman. Manginas na lang mi oy. Bungol man is Mr. Man. Pamukot na lang imo dito kay manginas na lang mi kay gutom na kayo wa mi paniud to. Kasi ko to. Hapit na ta Gutom naabot. ka naman nas-o. Bo? Hapit na ba ta naabot? Ano ba kibot? Talo, abot na talo, abot na. Abuhi na ko, buhi eh. Oh, manginas na ta. Gabi eh. Tapi bunta. Unsa na lagi ras Mr. Man? Gabi na buntag parang. Siya nagparok. Ay paro. Asa naman ni dapet? Asa mo padulong. Dara to dito. Manginas lagi mi ikaw asa man day ka. Oh, may baka din he. Asa abot na po ni baka ni tao ka na ambot ni mo ay manginas na lang mi oy. Oh, di ara po. Pamukot ni lagi mo ha. Ay mo pagtugaw-tugaw dire. Manginas mo nga naman. Imuhat. Hoy, ay lagi mo sigtugaw-tugaw dira. Ay namasol de ka. Ya, suma. Ah, grabe ko ani mo mga pinaka sa mandano. Ako pa. Grabe. Asa man mo? Manguan sa midiriya, manginas, pamasol na dina. Ingnaay mo pagtugaw-tugaw kay Muha ni dagat day. Kuan ni brinda ni nako dire. Mga tunok ko mo dire tab. But. Tanong tigwango. Atong kaon. Ako yung itak. Oh. Dagang mo ni. Di mo limango. Oh. Kayo. Gini. Libre sa opnet ko. Ah, muli lang balay. Kaya nalagay mo ha. Ilagay sa sinagap. Oh, dagang daw kayo. Lihod na ba? Dong, saan ka
kuha dong. Suma, nagkita mo ka? Ay ba? Ah, Ay ba dapit? nabuta na siguro karong Asa lagi? di Kani? dili di alam Ay ba? isa. Ay ba? Di Kani? nabuta na ka. Grabe naman. Labian ra pamasol ng tugaw-tugaw maning mga Anak, tawhanan ni. sa dong, mama. Ang nasa ko. Sa muta dyan noon. Ato ni mga tawhanan. Asa naman to ako kaupan? Sumaha, Ito kong kaupan ba? nabuta na dyan ka. Taya ning mga tawhanan ni tugaw-tugaw man. Uli na ko eh. Hindi ko ning mga tawhanan eh. Asa naman? Ako. Ako na niya pa kay. Ano na niya sa laom? Kuha namin ungol, kalabaw, anay, yapas. Asa ba mo dapit ay? Baka paniud ko na dyan nilo. Natay, kalaba, buongon, biyabas. Mao na ron. Oo. Ay, mapa sa may kuha ni mo pa. Bukay kuha pa. Inaunsa ba yung taon ni siya, oy? Uy, kuha. Asa naman tanay? Manginasa ko diri, oy. Kay kuhan, kuwang na niya itong... Apo, ina siya ako di apo ha. Oo, manginasa ko diri, oy. Kapag ka itong kuha. Kamatay ni mo to, hanay. Ha? Dahil sa bay. Maura lagi ni bay kay atot niyo mga batasan bay. Tuga mo kay bang nang inabuhi ko dire. Ini mamay na. Iniwa lagi kay tumatik ba niyang mutok. Muli na. Aw tataon na bay kay gamaya pagkuha na ko bay eh. Mau ba? Oh, Mangin na ulit na guys. wami ko lagi bay. Ay bay. Asa mo timong kauban bay? Tara, langin na doon sila. Tayo bay mo. Bay, boleh mo ka bay? Maura lagi ni bay kay wa madilaing yatag sa Ginoo bay maura man eh. Nang habi pula. Kasutan mo bay pero tuga mo mo bay. Muay na, lang kamayay down. Langin na kami. Awali mo bay kung ako mo ni abot matagaan ta mo na og subaon bay. Langin na kami ngay. Tayo. Nya bay. Mau ba diyan? Lagi bay kay bay udto naman bay gigutom man ko bay. Bali undo lang yan. Aw sige bay. Paauto ta sa mong balay bay kay magluto ta bay kay aron makakaon ta. Pero na mau ba diyan, diba? Aw sige adto ka sa to kay uli na po ko bay. Ha. Sige bay. Salamat ani na ko bay. Okay. Grabe. Tawhana ko di kini gamay ra kaniyang kuha oh. Mga bako bay ang pinakas. Taya. Dalon niya ni na ako bay. Ninyo kung bunalan ta mo. Asa naman to? Sakto na ko niya to. Sudaan loy. Lo. Ha? Sakto na ko ni. Asa naman eh? Wala. Ay ba? Dala. Aka na eh? Wala. Mao na ni? Sakto na ni atong paniudto pa. Mao na na? Wala oy. Sakto na ni oy. Asa man daghan na na? Ato na ning atubuhon. Karbodon? Dala. Buon ka to ta. Kut ko kayo jud. Noy, Dali. dali mong alaga na ko nimo noy, di ara noy. Asa naman ni? Noy. Di ara, di ara. Dali. Nabuta na mo dining tigwangan Dali, di ara. buta mo ni siya. Ya. Aw, ano mo nag-istorya na namastor mo jud ko diri ganito. Bay, kinawag bay. Muli na ni. Sige, una na mo kay. Muli. Una sa amin kay maragi gutom na jud ko kayo ba. Sana? Sige. Ulit na ta. Alit na. Ay, ano hindi? Ay, Ulit na, ulit. Aray kay maragi gutom jud ko. apo, sakit kayo akong tuhod lagi. Nahilera lagi lo. Eh, gutom na ba ko kayo? Oy, Mr. Man. Taga na kakuha. O siya nagbaha. Abot na pagbaha nga hinay na mga igsog. Baha na ba noon? Kasi matog. Tawag nga. Unsa Amay, pa ning tawhan na bulbongol man di siya jud ba? Asa naman dapat dan? Kasi may gibukdan. Dili. Butdan lagi ikaw. Ni Bikob. Ano yan dali Dali Magluha. Siya nagluha ko, may luhang mata. Di ba agi mo kaon sana? O magipana, pukot mo na. Kana imong kuha baon sa nga ana. Kinagdan. Nagdanda din na siya. Kuha ni mo, kuha. Kuha ba kuha? Bungol-bungol man ni si Mr. Man. Amo ito pala man. Kung may pa, nindaan ni. Tana. Kasaman mo. Uli na. Uli na lang mo kay bungol-bungol. Tatanoy. Nagaungol. Init man lagi ni akong kalo. Alang-alang kaldero manilo. Tilo? Unsa?
Kaldero. Kaldero? Casimiro. Casimiro. Ako tapos Casimiro nga. Napildi mo sa boxing. Tana. Tana. Di ta magasinabot. Kasi man naibot. Sa manan ba? Yes, post na may bro. Kita may 5 ning. Kita og 5 agbot to. Shout out dai ko kang Marian Cahes o kang Florence Yagahon o kang Merijin Deserto o kang Honghong Badong Isto nga naa sa Tondo, Manila o kang Ibana Kim Laguros Polistico o sa vlogger namo na si Neil Sarigumba o iyang vlog na sa Luigi TV o ayaw po kalimot sa pag-subscribe sa among vlog nga Bohol Nakatawa OBF nya sa vlog po niya Ilocanang Inday nga salamat sa pag-invite namo o poetry lover, thank you o kauban. Shout out ko ni Kuya Pael na gwapo. Og si Enerjan sa Regumba. Shout out ko ni Kinit Bargaminto Butlig Villanueva ug Margaret Butlig ug Ramon Huwag ka may ug si Sandy Aparicio ug si Sakari Benedict. Sakari Benedict Brihan Hoybia ug si Dominador Hoybia Torrijas. Ora. Shout out ko ni Ate Arlene Irunya na gwapa. Shout out ko sa akong igagaw na gwapo si Otol J Avenido. Shout out ko Edgar Merinelio, Mirvin Merinelio, Miraflor Merinelio. Shout out ko sa akong igagaw na gwapo si Brian Gokor. Ramoncito Hoybia. Thank you so much og ayaw mo ka kuan sa among vlog ha karon nga medyo kayo okay ra pero sa susunod amo na jud ang tarungon para video. Oh, thank you so much. Bye bye. Thanks for watching. Hinahinay ra lakaw ako kay sakit akong arthritis. Grabe na exercise wag gyapon na ayo. Bayo na ba? Unsa man di ay? Si Mr. Man. Baro. Na, asa lagi? Karao, asa lagi dapit? Katawa na ba? Hinay ra. Oh, nagkinahinay ra bitaw mi. No. Ikulo? Anara ka ako kay mangin hada ko. Kaya sa kudiri. Oy kay kuy. Ano na nag-discon og nag-duog sa akong kamera. Kami nga ba? Oh, lakaw ka. Nya una na. Agi mo nila kana ba na? Hinera ay. Ay patpat. Nya una na ka istorya dito nag-abot niyo ba? Kamutan ulo mo kaya ba? May nagtinda ko gyud tayo. Oh, nagyaw sa siya. Bagyaw ya po.